Hi, what's up mga kaondago? So, good morning, maayong buntag. So, karon ato tagbukid kay murag karong adlaw nindot ang panahon kay unlike gahapon kusog jud kaayo ang ulan tapos kusog mo kayo ang sapa dili ni makatabok. So, karon sa amin nakahigayon nga maka-harvest meron sa amo ang saging kardaba, meron lang pang abag-abag. So, kami ni Papa karon ang manuba sa Papa. Kada adto na mo bukid bagtas pagit mi usa maabot sa among kuan mismong bukiran dinhi nga mga dalana mga ginabalik-balik agig sapa nya siguro sa mga 20 minutes abot na sa among bukiran gyud. Nya kini sa paan ni mao ni usay nga di mi maka subidag bukid kay kusog labi na kusog na ulan di man ni matabok kusog man kaini sa paa pud ni ang lubong. Sinlo po diri sa amo ang bukiran. Kani mao ni marbis ta pud na mo ni karon giupon ang dahon. Mao po ni diri amo ang kuan payag nga ginaabtan niya. Aso tag-uranay sa usa mga pangating og saging. Natoy mga manok-manok po din sa ilahati o sa ulungan ni nga kuan. So ni mama niya doy sapa din sa ilid. Dahil tuon mo apas na ko ni Papa kay musugod naman siya og kuan pangating og saging. Ako may kuan tighakot sa saging, tigtapok pod para sa dito ako hakoton sa may kuan amo ang payag kay dito man ni Papa si Pion. Ya, si Papa lang ang panuba nga ako ni bahala og kanang haul dito padung sa may payag. Bagtukon na ini dito wala na lang ako gidayon og dala kay bagtuk tungod lagi sa panahon si kulay nya ani usap pud ni og kaning magug tubaon mo din Papa kay ulang naman kaayo po kay ni wala po ni problema sa isa saging namo din kay kanang nagsing ulan mabagtuk pud siya pero hindi tagal man pud kuan pud makuha pa nya pasaaro na nato ni kay kuan nato ni sa balay para matapok nya gani maglay-lay pa tong payaga to ay kamot lang kita ani kay unsa taman nga kung di ta man kamot to agipod tayo madaw-daw so kamot ta bahala ginagmay income basta kay naay matilok nani ra gyud ni sa bukid mga kaundag ko kani mo ni nang kasaanan ko nato ni hako to nato ni rao hinggan na gid siya tungod sa kaguwang pati nang hinuga ana kami kay ni iba na Q or maruya tadi siya hinay-hinayan og karga kay sayang ang hinog hello nga tara, mahinog sa mga saging. Beta, ito na hitog sa balay. Para dito man itapok ko. Kanang hinog na saging. Palito magyapon din siya sa kuan, bahay. Ang konsumuhon. Okay. Oops. Kumauma nila kay gula na ako uli ug mo ron so pay slide kain ning lapo kain ning aging giagian mo na maumahon pa ko nimo mo ko ra saging kay ko kitagita ha ito na to siya dahan-dahan hinog.
Kanaan sa mga langgawang saging oh. Ito na hinog na manggod oh. Para oh. Ano siya magod. So murag nahurot na po na mo og kuan, mauro gani siya ang among na harvest ilok ni Papa. So sugdan na po ni Papa ron og kuan. Sipi mao ni diri. Takukon sa payat. Sipi ni Papa, CPO na niya. CPO na siya kay karga man sako. Diliping man siya pero pwede ra magyapon ni pang selektor. All around na. Kana man ay CPO ron ni Papa para ikarga sako. Para ni tanan namong na harvest kay ang upat ka bulig kay bugtukon man tungod sa sigigulan diri mga isa ka bulan na pod. Mga iring ni ay mga iro ni ti usolo oh. Luoy kayo walay kaon sig pamuhi og iro niya. Sagdan ra ka gutom taon itong sila. Sipi na ni Papa, mana ni sipi-sipion man ni kay para masulod sa sako na mapagdudasok. Kay para makuha na po ng iyahang mga kanang iyahang tinuan, subok. Okay. Manilang bukiran o mga pananom nila kaning saging, nanay lubi. Paspasan na lang po ni Papa og sipi kay hapit na maabot si Kuya Julius ang kargaan ni Katris kay Lab. So that's all for today's video mga kaundago. Please subscribe to my channel and follow my Facebook page Jeep Life of Davao and my YouTube channel Jeep Life of Davao. Thank you.